everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Dorina, kung unsa man ang nakalabad sa imo, isulti na ako. Mahimo pag... Mahimo pag musulti ka na ako sa tanan, Joseph. Tanan? Dorina, gisultihan ta na ka sa mga nahitabo sa unang panahon. Gusto kong... Unsay gusto nimo, Dorina? Sige na, isulti na ako. Naibawgi ka nga andam na kong ihatag nimo ang tanan. Hindi ka lang mawala ko. Gusto ko... Unsa, Dorina? Gusto ko ka matuuran nga. Nga kasal kita, Joseph. Unsa? Gusto ko makakitag ebidensya nga ikaw maugyod ang akong pana, Joseph. Nagkinalang ko ka matuuran, Joseph. Kung kasal ba kita. Ang todbere karon. Nagduda ka pa na dili ako ang imong bana? Dili kalikaya nga magduda ko, Joseph. Tungod kay Unsa? Tungod kay wa makailan ako ang tiguwa nga imong ikasulti sa nasunog na tong bahay. Unsa? Ano man, Joseph? Nga nang wa man makailan ako ang atong higala nga imong gipakigsultihan sa miaging mga adlaw. Higala man ka na to siya. Apang nga nang wa man siya makailan ako. Ha? Joseph? Sa kadaga na sa atong naagi ang kalisod, kana pagyapon ang importante nimo, Dorina? Oh, importante na nako, Joseph. Aron makuhaan ang akong kalibog. Di na gid makailan nimo ang atong mga kaila sa una. Kay medyo nausab ang imong naong, Dorina. Unsa? Unsay nausap? Tungod sa pagkasunog sa tong bahay. Nadatugan kag mga kahoy. Naigo ang imong naong. Medyo may kadaot ang imong naong. Mao nga ako ning gipatiman og cosmetic surgeon. Ha? Ako lang ug ang nurse nga miatiman nimo ang naibaw ana. Wa na maibaw sila sinang Lingling ug sinoy Loloy kay bago na sila mga katabang. Kung mao ka na, kaduha ko madisgrasya. Oh, kaduha. Mao ba? Mao na ang rason kung nganong nalahi na imong naong karon. God. Dorina, ayaw na pagduha-duha nga dili ako ang imong bana. Kadiyot ha, may nanawag na ako. Hello? Oh, David, kumusta? Nabalik ka na, gikan sa pagkakas. Iyang gipausap ang akong naong. Kaduha day ko madisgrasya. Pero unsa man sa katong gipanulti ni Eman? Nganong ang akong naong sa retrato sa among kasal? Mao magikining akong naong karon. Usa nila ang namakaka. Aileen. Gusto kag kape? Ay, Pagkutaw na lang diha kay nagikay pakos pamahaw nilang Ma'am Dorina oy og sa doktor. Aileen, kuan ba? Ay, may balik ka na diha. Ay, kung unsay giawadan ni Ma'am Dorina o Dr. Joseph. Ay naunsa ka baya, Loy. Ganahan naman kay kang magmarites karon, Loy. Ay, ang ako ba? Ay, kung doon na sila problema, ay ato ng tubangan. Sulbat. Ay, kikapoy kay pangitag laing amo eh. Wakoy nasarap nga balita oy. Paghuwat na lang diha. Kay kanang mga problema mo gawas man gyud na bisag unsa og tago. Ling. Liloy. Ay, ma'am. Ay, ma'am. May buntag diha, ma'am. Ay, may buntag niya, Ma'am May Dorina. buntag sab ninyo duha. Unsa may gusto nimo nga sudan sa pamahaw karon, ma'am? Ikaw nalay pagplano na Liling. Pero may pangutana lang ko nimo. Unsa ka na, ma'am?
Naibawa mo sa nahitabo namo sa pagkasunog sa among bay? Ay, ang bahay nga nasunog na atong giadto, ma'am. Ay katong ay wa na ka makaulit. Oo. O ni Luloy? At Wa, ma'am. Wa naman may makaabot sa bay nga nasunog, good ma'am. Mao ba? Ay si Dr. Joseph na yun ang nahibaw, anak Ma'am Dorina. Husto ka. Pero naibawa ba sa mo nga? Giparitoki ang ako naw ni Joseph human sa sunog? Alam, ma'am, pasayloag yun in town. Pero wa na yun may mahibaws na hitabo sa una bahin nimo. Kay dinhi naman mi sa inyong bay makasugod og trabaho isip katabang kining bayan na ninyo ba? Mao ba? Sige. Sorry sa disturbo. Ay, unsa man to si Ma'am Dorina? Ay, mura man, wa say ang kaugaling. Aw, maunay ginaingon, Loy. Maunay problema og mga pangutana nga nagtangag og dakong gante. Ay, pero rin, away asong nga makumkum ay dili pa. Aw, og mahipawaan na gihapon na tong tinuod nga nahitabo. Milagro, nagpundo ka din sa Byron. Nanasab ka na ha, Nika. Ayun ka suko. Pero marag na usab gyud ka nako karon, Eman. Ha? Nga nugod tao ka nakasulti ka man, ana, ha? Nga nausab ko? Diha mo? Ikaw ba? Bisan unsa naman lang ang nasoda ng uni mo? Oh, unsa man? Nag-apil-apil ka na sa banan drugs? Ha? Waoy. Naibaw ko nga gidili nimo namong tanan ng paggamit og drugs. Kana ba? Makabuang ang drugs. Mga negosyante ta. Di ta angay nga mabuang na ng drugas. Ug mas naklaro na kung imong kausapan kay wa ko mag-drugs. Oh. Eman? Eman? Ay, lagog sa paasan now? Ngano? Mahadlo ka nga mahiwi ng imong ilong nga maigo sa kukumo. Ha? Naunsa naman ka? Ay! Eman! Lata nagkasultihi. Nga di ka magsigi og question sa kong mga lakaw. Aray! Mabali na nga kung bukto na sa pa! Balion ko yun ni. Kung di ka magtarong anang utok mo, Nika. O sama? Eman! Taan na pagkat kung diin ko gikan. Dili na ko mangutana! Oh, kana ba? Okay! Ayaw gid pangutan na. Sige. Diyain ako din he. Kidun ako importanteng gihuna-huna. Ayaw ko sa muka! Oo, Eman! Sa muka! Ugma na ko mangitag paagi. Magkasugat na sab ang among dani sa Salome. Patagan ko na siya higayon nga makahuna-huna bahin ako. Siya ro og di paghihapon siya mutuo nga ako ang iyang bana. May marriage certificate na mi. May retrato na mi sa kasal nga tuwa niya. Oh. Sigurado ko mubalik kagyud nako Salome. Niana sa kumbag ang gihatag ni Emma na akong ebidensya nga ako siyang bana. Nara sa sala si Joseph. Joseph? Oh, Dili ka ba mulakaw? nga naman. Gusto ka mo uban? Dili man. Nanguta na lang. Gusto ka mulakaw mo ba? Sorry, Joseph Con.
ko nagsige ko og pakisusi bahin sa atong relasyon. Dorina, mahal ta ka. Gibuhat ko na ang tanan para nimo. Dili pa din na ego. Gusto lang ko kasiguruan. Ha? Unsa nga kasiguruan ka ng gusto nimo mahibawan? Leopoldo, maglakaw ta. Asa man ta, Boss Iman? Punaan ko pa ang mga ebidensya na ako gyud ang bana ni Salome. Ha? Dali na. Sunod ako. Oh, yes. Yes, Boss Iman. Nganong nahilo man ka, Dorina? Nganong gusto mo kang maniguro bahin sa atong kaminyoon? Tuwad kita kang butang nga dili matakdo, Joseph. Unsay di matakdo. Dorina, isulti lang ang nako kung unsa ang nakahasol nimo o kung sa ang gusto nimo nga akong buhaton. Aron mo tuog ka nga ako ang imong bana. Gusto ko makapakita ka nako sa atong marriage certificate. Unsa? Gusto ko nga makakita sa atong marriage certificate, Joseph. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!